Miabot man sa dulan 16.9 million ang kaso sa COVID-19 worldwide, 5.7 million niini ang aktibo. Sama sa Pilipinas nga miabot sa 83,000 ang kaso apan 55,000 ra usab ang aktibo. Dinhi sa Central Visayas nga mitala na og kapin 15,000 ka mga kaso, kapin sa 7,000 ra usab ang aktibo. Samtang sa Eastern Visayas anaalang sa 192 ang active cases gikan sa 848 nga confirmed COVID cases. Kini ang report ni Femery Dumabo. Kaganihang udto nga talaan worldwide, dulana sa 16.9 million ang nataptan sa coronavirus disease 2019. 5.7 million niini ang aktibo, kay mas nakadaghan na ang mga nangaayo. Hinungdan nga naana sa 10.4 million ang natalang recoveries, pabiling 600,000 ang mga nakalas. Dinhi sa nasud, 55,109 ang aktibo nga kaso, gikan sa 83,673 COVID case. Base kini sa DOH data alas 4 kagahapon sa hapon. 26,617 ang recoveries ug 1,947 ang death. Samtang sa Riyon 7 pabiling kapin sa 7,000 ang aktibo nga kaso. Bisan kuniabot na sa 15,664 ang total COVID case. Ana-ana sa 7,581 ang recoveries ug 781 ang deaths. Sa katibuk ang data sa Central Visayas, 3,073 niini gikan sa probinsya sa Subo. Apan 1,611 lang kanila ang pabiling aktibo. 102 sa Negros Oriental, 51 ang aktibo niini. 82 na ang sa Bohol, 30 lang hinuon ang active case. Ug wa gihapoy natala nga kaso sa lalawigan sa Siquijor. Nagunaman gihapon ang Cebu City sa Riyon 7 nga dunay 8,813 COVID case. Apan 3,266 na lang niini ang aktibo. Sa 1,861 nga kaso sa Mandaue City, 1,237 ang aktibo. Ug sa Lapu-Lapu City nga naana sa 1,733 COVID case, 1,107 na lang niini ang aktibo. Sa silingang rehiyon ng Eastern Visayas, naana sa 848 ang COVID case. Apan, 653 na niini ang nangaayo. Hinungdan nga 192 na lang ang aktibo. 3 ang patay. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.